What's up guys? Maing adlawng Domingo, maing udto guys. Udto na alas hapit ng alas 11 o alas 11 na ba? So, karon magluto ta dig lugaw sa kuwang anak kay mao lagi ang mama kay nilaka ug ang kuya. Kamirang duha na bilin. O nang ako siyang gilugawan. Ito ang kantina guys kay para mo signal siya maayo luto ba. Ay sugnod guys. Pasawa ra tayo ng wala ning sugnod. Nang ngahoy. Sabi niya ganang matawag ang mga bata. Akong anak diri kinalingaw pod sa iyang salida cellphone. Bagong mata. Hapit ng alas 12, alas 11 na. So taga kuan ron sideline kay na mao lagi na schedule ang asawa malakaw siya. Kung akong bata kay nagkuan school supply ko may eskwela naman kung batang kamagwangan. Mo ni kita ra diri nga tong kuan ron atong kulok kahimtang. Balik ko na itong tanaw guys kasi lata na siya. Pinahanglan din siya latag maayo gud kay para mahumok. So kung ano tubig guys kay nakuha na. Hubas. Hubas. Hubas na, hubas. Hubas guys, hubas, hubas. Ito ng baso. Lingaw si Vanessa. Si Inday Vanessa. Nalingaw. So, kuanday guys no. Ato ang generator baligya na available pa rin kayo pag ginipalit. Na ba kayo mo palit og generator no? So akong generator wag gid na nako gamita kay haba niya sa pasad. Gasto sad kayo. Gasolina. Gusto to ganahan mo palit yung generator guys kanang pang backup ninyo sa mga kuan bitaw sa inyong mga balay kung mag-run out. Kaya ra niya madaog mga kuan, TV, suga, ceiling fan, electric fan. Kuan diri guys oh. Nako TV diri oh. Na ako man kitao diha. Suga do ka buok kani og kani usa. Duha ka buok.
Kaya man niya madaog niya. Not ko electric fan kani. Na diha electric fan. Mao ni siya guys oh. So napata diri daghan guys. Siganahan mo oh. Napay duha oh. Kani kana. Ni baby. No sa naman na imong wa din ha salida. Ayog ko halabti. Sama ni oh. Ang kani ding usang yung gamit kani. Sama ni ihang kuan. Kuan. GG 9050. 950 generator. Ano ihang brand? United Power. Kuha rin siya. Musod siya 5 ka litro. Sa ito'y ganahan diha guys. Nata rin. Maligya lagi. Sabaan ng kayo ng mga kuha na good. Bahay lagi ni siya sa mga kanang nanay kurente yun niya. Magtinil ka ni. Back up ba? Kaso mga brown out. Ang presyo sa tindahan na ni guys. 10,500. 3,500. Dili sa kuha guys, baligya ang ako kuan kay mga kuan naman ni, mga skanahan naman ni. Ang uban ani na repair na kato ay repair nun ra kung usa. Mas lawom. Kani ang kuanan sila, ganda ni. So ko lugar og repair guys. Busy kayo lagi. Busy ng linya. Busy sa tubig ngayon. Katulo ko magulik-balik ito, wagi agas. Kay agas o ganiha mo rin agas siguro mo rin kalimot sila sahod. Ligo rin kaligo akong asawa kaniya bata. Ako ligo ani kay matay ko ligo eh. Sa kadlaw ra. Balangan sa kadlaw kung hindi maligo kay Domingo masat. Pero init eh, lamig kay kaligo ganiha. Motong iadto ko dito kay pagkuan ko. Sa mao ni nag-ungot rang hose diri oh. Ang hose lagi paungot ra. Pressure. Sus tindan. Wa nang ipanglungag ani. Mahangin gini rong kuan. Meteor spring lungag ni. Niyog to. Tanaw sa nako guys, murag na pay bahaw daghan eh. Daghan bahaw eh. Naglungag. Sudan sa problema ni. Man gidaghan akong lugaw guys kay kuha na. Sa kong bata unya kuha mi sudan guys. Lugaw lang sudan. May lain. Yung generator na to kung manahalin yun palit bugas unta. Nga pa tayo bugas yun ang gamay. Mawar na itong bugas dali. Ang gamay na hinuon kayo. Gamay na lang. Wow, mau ni mong paya guys oh. Pundo sa Christmas tree guys oh. Pamitay ba, tirada ba oh. Mani ang payag dali na pundo so gamit. Hapit dari kahigda. Kaya kung asawa hilig na panguliksyon og mga ukay-ukay ng mga hinatag, mga kuan. Naghuot na diya sa mong higanan. Tapos ang antina para mo luto dayon. Yung signal sa mayo ba. Sigang kayo guys. Hilig kayo na siya pangdaog mga kuan, mga sanina, mga lay panghatag ba. Daghang kay mga sanina siya mga koleksyon ri. Puno niya unlan pa nimo. Unlan ani murag 15 ka buok. Nagamay ra imong katre. Puros unlan.
sa mo ang floor mat guys o guma na guys. Ano yung natag din natag ba sa tuwang kamiguhan ba. Masa ni ako mga koleksyon guys kanang mga pareha ng generator. Kanang mga gamit nga pang kuan sa pang kuan yun. Pang balay. Manay ako koleksyon pod. Nawasawa ko sa mga koleksyon og mga kuan sanina, mga purol, mga ano sa kanang pang sulo ba. Manay ako ampay nga na. Ako diri kanang mga guba nga mga guba gud. TV na TV buktot diri na adlaw. Adlaw ba. Kanang cooler guys. So na TV buktot. Mga kuan pa nako mga kalakal ba. Mga koleksyon pag yung mga electric pan ako. Yung ceiling fan. Puro kalakal ay kay wa man tay sapi. Saon nga. Suga kalakal. Pa. Buta ra gid paagi ani nga maka ligam mo sa to nga kinabuhi ba. Kunan sad kunoy kuan tinuod ba ka nga ang sa kunoy sa tawag na atong kuan sa audit ba na kunoy panghatag ambot nag apel ba kami ato wa may apel listahan di mo mi amigos tiglista gud problema pa ko sa balay guys kaya pag mahuman mahuman ang atop halo block di house pikas kailanan pa kani pinisinganan pa ning kuan bersod dako man gyud ning balaya go pa ning burot oh kani mong burutan manang amuang kuan diha ra og diri nataman ug na apil pa nang adto gyud dako ta mighawan saon nga kani siya batom kay batom ni siya ilawom dumadakwas bato ani mo nang pailan na po na ako ng halublak nga himog ana murag banggira nya paila po ko dito itong alta sa panas puyo na po ginagpuyo di ako nagkuha na nagubos oh wala ka human wala na humna kay ambot ano indot unta ka nagplaster na ito na ito hinayas kayo guys kay hapit naman eh hapit na maluto lata na mo siya lugaw niya sudan pag yun double purpose siya double purpose o double action may manok sa buko likas bukid isda hala isda quick so dara guys no atong generator guys kay sali pa ko mag kuan sa kong vlog diri ako sa ikuan akong baligya diri oh 6K na lang guys oh 6K na lang nakay kuan usa nakay usa dito sad katong usa di mandar kay ihunon pa guba siya kuan karburador
busy kay busy. Busy linya diri sa mua. Bagay ko kakuan sa kuang motor usa. Kanako na remedyo. Kay malagi wa usawon lakaw man sa to. Dugay pa to ambot ang oras sa tumuli. So di na ko tas-on mo ang vlog guys kay luto na mo ang sudan nga lugaw guys. Sudan pa lugaw pa gyud oh. So thank you kay inyong tanan diha og palihog og share sa kuang mga baligya guys be. Para mahali na ni og kapay bugas. Palit mig solar lagi. Saba kay mo siningan di sa baan dito. Palit mig solar nga kanang kuda ko watts kaya ko ang solar ni 20 watts ra do ka buok. Mao ni iyang kuano. Mao ni. Klaro ba diha di? Mao ni mga wire oh. Patay ni diha oh. Sa atok ang kuan panel. So mga guys, thank you kay inyong tanan diha og maing udton nyo diha og babay nyo diha. Babay dai be, babay. Babay. Bye-bye. Sige, bye-bye. Bye-bye pa, bye-bye. Sige. Bye-bye. Bye-bye ba?